ako sang atimanon kadali ning ato mga bisita gamay karon kay ni ani mga taga Tamyaw, Compostela mga kaigalaan kadto bitawng nabanlas tong ila mga higalang mga kaubanan ang namatay ani dito pagbagyo mga higala ni abot og kuan god. Ang mga namatay ni abot og siya unom ang namatay. Unya kini ni ang duna mahigalay mga nakasurvive, no? Usa ini katong nakasurvive mahigala dito sa kuan nakagunit sa basketball ring. Mao to nakasurvive mahigala tong balikan ko to gamay tong kuan dong. Nakasurvive sige lingkod sa mo kadali diri lingkod paluna lang sa gamay ha. Okay, paluna diri. Atong gibalikan gamay mahigala kay ang ilang gisulti nga sila nag-duty ito panahon na ang tag-iya mahigala sa kinini ang dressing plant ingon nga wa ko mo pa duty ha. So nang react na sila dili oy. Ato isulting ka matuuran mo niya sa Tamyaw ha. Kay mingon man mahigala ang tag-iya nga wa na sa padyutihan yan hala na. So ug mingag wa pa duty ha. Naanod sa ilan ng sawa mo koy wa na ko na pa duty ha. May giingon pero kanisa na insist kay pa-duty taon mi oy. Atong gibalikan gamay mahigala ning kontrobersyal nga panghitabo natong bagyong Tino. Usa ka buwan na ra ba? Karong adlaw exactly 1 month. November 4 to nahitabo karon December 4 na. Usa ka buwan na ang nilabay. Sa usa ka makalilisang nga bagyo mahigala nga si Tino. Kining mga ato mga bisita karon. Mga trabahante ni mga kagalaan sa usa ka dressing plant dito mahigala sa Tamyaw, Compostela. Kining Tamyaw, bukiran na is Compostela. Unya, ang ilang gijutihan, kini bang mag-ihaw manok. Daghan ni may galang ilang pang-ihaw manok, pila ka libo ni. Unya, van gimahatod ka na mga 10-wheelers gimahatod dito. Dagko mga kuan sakinan, mga wing van ang manghatod. So, pagka mag-ihaw dito, i-deliver nila. Mao na ilang trabaho. Niyadtong bagyo, despite the fact nga ang probinsya sa Sugbo pinagi ni Governor Pambali 4 miingon na nga suspenso ang trabaho. Ang ila mga higalang trabaho dito sa dressing plant wa masuspenso. Padayon trabaho. So karon pag bagyo mga kaigalaan kay atol man silang trabaho ni nahitabo. Tinaghanan nga namatay. Sa ila lang sa Tamyaw lang daan na namatay sa Tamyaw mahigala mga biktima mga unom. Pero naapay mga missing. No? In fact, last time nakahatag naman ta sa mga taga Tamyaw anila. Pag bundak yo sa uwan pag bagyo gyud. Grabe ngilang natagamtaman. Dunay mga nangamatay, apan dunay mga nakasurvive. In fact, kining usa mahigala ni ang mga gastong sibianan ron, nakasurvive kay nakagunit adtong ring sa basketballan. Mao ni hitabo mahigala. Mao ni hitabo inani kakusog ang baha dito. Pero karon ang tag-iya miingon man nga awa oy kay kuan kana na ang wa man sila pa-duty ha. Ito panahon na wa man na duty, wa man sila pa-duty ha. So ni Almaro mga empleyado ayo pag inana nga pa-duty ha. Ipa-duty mi. Kani nani kakusog ang tubig ha. Ato paminawon ang kuan dong. Nay audio ni dong. Kaning usa. Ay, klaro kay hay. Daw, nakagunit sa ring sa basketball court. Mao ni ang atong complainant diri usa. Ani asto si Bianan ron. No, nana kakusog ang tubig. Na videohan ni siya mga kaigalaan ato na ni interview. Naluwas siya kay nakagunit siya ining ring. Sus Ginoo ko. Diha ra siya mga kaigalaan gunit yung tamas ginawa. Aron di maanod. Sus kung nibigay pa ang basketball kwan. Taray, klaro kay hay. Gas siya gyud. Kini nakagunit mahigala ni Asto si Bianan, mao ni aton interview last time. Kana. Nakagunit diha mga kaigalaan. Inana kakusog ang tubig. Okay, sige dong. Ikaw ang audio dong. Sumuni nahitabo diha sa Tamyaw asa man to ilang picture sa ilang planta dong. Natoy picture dito ilang planta. Katutuang kuan. Dagko kayong ilang mga buildings bitaw dong names tanawa ko no. Na nato sa picture ato. Tabangi ko no pangita diha gamay. Diri sa unahan. Dagko ni nga mga kuan dalawa ang tubig perting isuga oy. Kana freeze dong kana. Mo ni sus nalapawan tawa freeze dong freeze. Kana pita. Ay sa katoy kana sibog-sibog gamay kana. Ops kana makita ang kana sa. Mo ni ha ang tubig naa na dapit sa atop. Sumo ni nga daghay na nga matay, dunay mga nakasurvive unya karon ang tag-iya ining maong dressing plant miingon
wa may duty ato panahon na wa man na sa pa-duty ha. Ha? So kuan sila react sila ngano may duty nga pa-duty man mi. Murag ang tag-iya ini murag gusto siguro nga manghunaw sa ining may labot ang pagkaanod ninyo kay wa mo na mo pa-duty ha. Nga naanod mo di inyo nang sa nga naanod mo. Uy. Kalisura ning kalakiha mga kagalaan. Na atong tagag-pagtagad ni kay mo nang ni balik sila ron sa Sibianan, ato na interview kani adto. Mga 2 weeks ago man siguro, no? Nganinganhi sila. Karon na malik ni sila ron. Kay ni-react sila sa tubag mahigalas tag-iya nga kana siyang hitabuawa na duty. Kana sila kuno nanganha lang na sila. Unsa may gianha nila gugwa mga duty daytood? So man nang react na sila karon. So dias tong Sibianan, maimbuntag ninyong tanan. Okay, so niaron ang niyamiling ko sa itong atubangan gyud kini si isa to nga mo dong? Janre Pardinias. Okay, paduol sa microphone. Pwede ra ana, sige. Nya ipasa-pasa lang siguro microphone no? Ana lang. Si Janre Pardinias, ikaduha kini si Dixie Kapuyan, attorney. Dixie Kapuyan. Ikatulo kinsa ning usa si Sherlyn Kambunga. Okay, kamo lang sa kay kining sa likod ato ni mga bisita sad mga trabahante sa Tamyaw. Di ba, mga trabahante mo sa Tamyaw, no? Ang uban, mga parinti. Okay, ikaw, Janre, unahon ta ka dyan. Ikaw may trabahante, gyud sa kining dressing plant? Okay, padool sa microphone, padool, ana. So, neto panahon, nagipa-duty, gyud mo? Pa-duty mi ato. Unsa may imong kanang trabaho dito sa dressing plant? Tig itsas manok niya saking. Tig-itsa kas manok. Unsa mo manok may itsa, kanang buhi pa or kanang patay na? Patay na. Humana, kanang dress na, kanang wanay balhibo? Oh. So, ikaw may tig-itsa, asa man mo itsa, asa man mo itsa na? Sa kuan kanang tig butang og tape. Kay tungod sa kuan kinahanglan mo empleyado no kay pag-ihaw na. Unsa pa maagis pag-ihaw makina mo ihaw or tagsa? Makina no? Makina. Sumura na sa kanang kuan butang lang manok niyang buhi mag kuan na dayon. Oh. Oo. So human og ihaw kuan dito ma ihaw na ikaw mo itig itsa pod. Saon to pikas. Oh, nya. Inana. Okay, unsa may kuan na dito tipan? Ang tipan ang kuan. Tipa nang may tiilabit. Okay, unsa man oras sa imong duty itong panahon na? Lunes ka na duty? Lunes sa gabi. Lunes gabi unsa oras sa? Mga alas 9. Alas 9. So mahuman imong duty 9 to unsa man ka? Depende sa manok. Depende sa manok. Oh. Okay. Pakyawan man to. Pakyawan to. So kasagaran ang duty alas 9 gabi unsa man oras sa mahuman og inihaway? Kasagaran. Makadlawnan sa Kadlawnan. Oh, okay. Pila ka tuig na magkadiha? bago pa lang. Bago pa lang kadiha. Oo. So ikaw sa tinuoray lang gyud makasulti ka nga saway pagpamakak kay ang ato dinhi nga ang kamaturan may ito mahibaw-an kay ang tag-iya na niingon man tag-iya nga wa man mo padyutiha so sa tupag na nga anod mo way sa ang tag-iya nga nganha man mo nga bagyo man giingan mo ayo anha nganha mo. So nangaano hinuon mo. Mo ni ang kuan mo ring ana pagkasultiha ba. Kay wa man kuno mo padyutiha. Pero ikaw makatestigo ka nga gipadyuti gid mo. Oh, gipa-duty mi ato. So morning mga imong mga text messages mo ni. Screenshot, oh. Mga screenshots. O niya tay screenshots mga higala nga gi-print o niya ako ning palay ko kuha sa daniday. Para na tay ebidensya sad. Naagi di ay ang mga screenshots. Oh. Oh. So anang Lunes kay ngano man kanang mga manok, mga boat ni daghan kay mga pila ka van ng mga Tulo. boat. Trucks. Tulo ka truck sa tulo ka wing van nga boat. Usay kay daghan. Sa daghan. Sumuna inyong ihawon. O asa man ni kahuman kisa may mga namoy idea asa gikan na nga mga manok. Sa farm. Asa man nga mga farm na. Di ra dool no? O layo. Mabot south. Nya nga na ipaihaw no? Kay kuan man na kay na may tig. Iya naman ang manok attorney. Oo. Ano nang among manok iyang gipalit ba? Mo nang iya permente na niya ipaihaw una iya ha. So napoy manok nga kanang dili iya. Oh. Okay. WGD pero man lang gani kay na-cancel. Wala pa mo cancel. Ang katong ipang-ihaw ninyo katong iya gyud manok. So ayo usang style ida. Naman gid ani kon dressing plant man gud mahimo man gud nya kanang sila itig kon ba? Sila mo itig ihaw. But do na mo mga partner nga farms. O doon ay partner nga farms nga naay mga manok ana nya human ikuan. Asa man po i-deliver na mo idea sa deliver ang manok? Kamoy mo supply sa mga Jollibee, mga McDo or asa man dapit. Na mo idea ana? Bisag asa lang. Oh. Sige. Kay daghan man ang kuan. Okay, sige lang. Oh. Mao man kasagaran. So naay dressing plant kamoy tig-ihaw sa manok.
Nya human na isakay na po nag-wing van i-deliver na. I-deliver nga na So attorney. ang farm ana paghatod na dito buhi pang manok, no? Buhi pang manok ato dito pag abot dito ihawon. Nya pag humag-ihaw ibutang na po balik sa wing van para i-deliver na ito. Deliver. Ato ibutang Jollibee ba ka, McDo ba ka, ang uban sa mga bisik asa lang, Oo. no? Okay, kinahanglan mag-supply sa manok. So mo ni ang kwan. Okay, so kining hitabo karon kini ni ang paglunes sa gabi bagyo naman tong giinya naman nga ay na kay bagyo na, no? Pagkaugma tino na. Kay tino atake mo to pagkagabi sige mangguan-uan, no? Pero gipa-duty gid mo anang panahon na. Ikaw dyan rin makatistigo ka gyud nga ni duty ka anang panahon na. Gipa-duty jud mi ato. Gipa-duty gyud. So wa jud ka mamakak ani. Wala. Atong kuan narabay Ginoo sa langit di pwedeng magbakak-bakak. Oh. Ha? So tinuod gina. Tinuod Okay. gina. So sige. Kini ni ang kay mo may insultis tagiya nga wa mo pa-duty ha. Ang schedule ato ugma na pang-ugma. Ang pag-ugma na kadto sa Martes na nga schedule may duty. Oh. Pero kanang Lunes gabi duty. Oh, duty mi ana. Oh. Wala duty pagka wa ka nang anod naman di usam may dutyhon. Oo. Di man anong hitabuang na duty ka pag bagyo unsa may hitabo nimo? May ka naka-survive ka or unsang di man ka na punita na panahon na? Kuan nakauli pa ko ana. Hmm. Gabi kay gikuha mo ko. Isa man nako nimo? Silingan na mo. Nganong gikuha man ka? Nahadlok ko. Nagsige ako dagan-dagan gawas. Ngano man kay Kusog laging hangin. kusog nga hangin. Oh. Mga alas 2 na kapin. Oh, pero ang imong matestigo anak nga gipa-duty gyud mo panahon na. Oh, gipa-duty Pero mi. ikaw na hadlo ka kay kusog nga hangin. Unsa man ni ang sapa niya nang maong kwan? Duol-duol ra sa inyong planta? Dool. Oo. So ato panahon na sige nagbaha. Di pa kayo. Di pa kay dako. Oo, kay pagkabuntag naman ang kwan. Okay. So kining imo Dixie para sa microphone kana usa ka microphone. Sige, Dixie sa tingan mo, Dixie. Sika po yan, attorney. Dixie Kapuyan. Okay. Balik ko na ko dyan rin, taga-asa man ka? Taga Magay, Compostela. Taga-Compostela. Ikaw po, Dixie? Ang akong mga anak, attorney, naagid siya sa Tamiyaw Dos, tapadra sa poultryhan nagpuyo, kay bago man na siyang naminyo. Kana si Kyle, kanang na-missing karon. Nag-birthday, nag-24 na siya atong November 2. Imong anak ni Kyle? Oh, Kyle, trabahante na siya sa poultry. Okay. Hantod ron, wa pa makita. Wala pa, attorney. Pila edad ni Kyle? Nag-24 na siya atong November 2. Uy, bago pa rin birthday niya. Oo, nya kani siya attorney kauban ni sila survivor ni akong mga anak mao jud na siya maka-justify kay atong time katong balay mao na lang giusa na habilin ba. Nya naigo man sa wing van nga tulo ka buok na ligid bitaw ang wing van naigo sa ilahang gi-evacuate nga 2 story. So mao ni siya nya nakuyapan man siya nasangit man ni siya sa kawayan mao tay nabuhi niya akong mga anak nangamatay. Pila may ano anak namatay de? Usa ka manghuran dayon ang maguwang missing and then ang iyang asawa nga mga nakay adtong hinapos namatay pod nya ang iyang igsuon na missing pa. Jesus Ginoo ko. Nya ang uyab sa iyang kuan kay daghan man mi sa usa ka balay daghan man kog mga alaga pod. Ang iyang uyab pod mag part-time pod siya kanang uyab sa manghod sa kanang asawa sa akong anak mag part-time pod siya sa poultryhan kanang ang iyang uyab kanang murag kapuyon dong no nya gipasab sad ato nga time ba ni trabaho pod dito attorney nya na missing pagkapit sa utso nakitaan dito sa kamutis. Amo to nakita sa kamotes? O lahi mo to? Glenn katong Glenn nga laki. Uy, Jesus Ginoo ko. Oh, nagtrabaho man sila ana niya anang time attorney kay ako anak ni ana man siya kudong absent na lang kay panganda man lang mo ba. Niya na pagkagabi siya ma kanang dili man pwede ma kay niingon man may na lang ba kay mga nakay ra ba si Ali may na lang ka December na ako'y madawat nga kanang incentives daw kung ano man din siya ni ana man namo ang kanang HR ma si Ma'am Cathy nga kinahanglan daw ko no mo duty mi karong Lunes kay kanang until December kay para makadawat mi. Uy. Makadawat mi og kanang halipay daw. Nya naningkamot man akong anak kay mga nakay man intaw niyang asawa adtong So kanang duty sa hinapos. to panahon na? Duty siya na mi convo kay niya siya mo duty siya niya. Kani siya attorney kay ako nagtrabaho mo ko sa Lapu-Lapu, maka-testify ni siya kay anang mga kuan alas 2 ning uli man ako ang anak kay ning break time siya. Kay nahadlok naman sad siya mao to iyang mga kuan igsuon iyang gipang safety. Nya ang akong giari attorney kay karon buwan na lang. Unya wa pa gid siya nakit-an ba.
Nya sige mig balik-balik nga to bahala na di man jud ko mo to nga patay ba or kuan until nga di makita na akong anak. Nya ning adto man ko sige mig adto attorney ba. Nya nakaistorya na ako ang head sa MDRMMO magliso daw kuno kay wala daw kuno yung mga heavy equipment so ay bako magsigara man silang marik. Ini ka ng clearing niya retrieval maglisod sila nya mo to ni hangyo ko nga mo adto na lang ko sa diwa HP magpatabang ko mga heavy equipment sa turni kay wala man nya na dito'y kapitan daw kuno ilaha daw kuno tumbak ko paabangan man sa turni Uy. nya nangita ra jud kog paagi attorney nga di pa man kumukuan anten nga di makitaan ba bisag kabkabon dito nya siya ma'am maglisod man tag kabkab ani ma'am kay kanang marik raman nya pala nya nang uga naman dito attorney ba ni siya need kitag heavy equipment siya wala pa man kay nag-request daw kuno sila kuan sa provincial wala pa man attorney kay kanang tungod kuno sa kadaghan ba nya ang sa mayor attorney kay kasabot ra man sagko ba kay daghan may nangaguba dito sa Mulaw sa Kabadyangan nya mo to ni ana unta ko sir ko na unta tong kanang wakho sir siya paabangan man ma'am nya umtay kaabang kay tag 2-3 man ang kanang oras sa kapitan nya Uy. siya may kapitan dito attorney no. Kay ako wala ko gikuan attorney dapat unta sad ba before unta ang bagyo Kisa may tagiyan ng bako day. sa kapitan daw kuno sa kanang Tamiyaw dos o sa Tamiyaw Di na lang niya ikuan kay so pabangan na po niyang bako de kuno. oo niya kanang before untaan attorney kanang kay baho unta siya nga prone area na niya ba iya ha unta dihang barangay nagkuan lang unta siya attorney nga before ang bagyo ba nga pamakwit ana niya ano man akong mga anak nga wala may kuan mo wala may nagsirindiri mingaw man kay ni adto magikuan sa mayor ng pagkaugma nga mayor ano man yung sa hitabo wala mo nagmeeting siya ma'am nagpa-urgent meeting daw kuno sila na Sunday before ang bagyo nga mga kapitan daw ilahang gitawag nga unta ba kanang ang ila kuno meeting nga mga front area daw kuno ipaadto ang kada barangay ipasusi niya kanang di daw kuno mo pato ang mga kanang tagbalay mo to mga pulis mo to nang utano ko sa kung anak siya wala man mamingaw kay ug naa pa dili unta may mga matay diri ang akong mga silingan So wagi nang madlong dito nga imong duty ay namo kuan na wala gyud. sa ana oo wala man attorney So ang namatay nimo nga nakuha gini mo imong anak usa ang manghod. oo ug ang ako umagad nga buntis Maoy nakuha ninyo. Oo. Ang imong usa ka anak nga maguwang maoy missing hantud ron. missing hantod karon Wa mo kakuan og asa dapit nga area kay kung inyana gud panalitan kung makabantay ta nga kaning area ha posible kaning area ha. Wa na mo gamiti og kanang bisag mga iro bitaw dai. Ang bitawng kuan? Kinain. Kinain? Ang among duda attorney kay ang iyang asawa dito mugod na kuanan sa ilawom sa wingba nakitaan o dito siya nakitaan ang iyang asawa niya amo lang ta bisag dito nga side ba ipakabkab sa padung na sa Ilaya kutkot ba di nakitaan ako mga anak o niya kani siya may maka-testify ako anak nga survivor kay Pila man kabuk anak nimo survivor? kanira si attorney Usara? gibinlan pagi pait Stilan mga kagilaan. nag-birthday man siya atong pagka-5 pero dito mismo rin na riyan nagkuat kay dito man iyang igsuot. Stilan no. Naala ko bisag ako lang ipa-public service attorney ba nga naala untay makaila or buhi pa ba ni akong anak. Ano siya? Mo ni sa imong anak. Aman ani kining lalaki. Okay ka na babae patay naman na si attorney. May tag makuha ni day. Ikuan ko no kay ron niya ko siya nakailaan ni ang ato lang panghinaot lang unta. Manimpad lang mi attorney ba. Tagay tubig sa tagay tubig. Na ito pag kuan sa tagay tubig. Kani mo ni kisa man ni. Mo ni bata ha? Kani. Mo ni imong anak. Oh. Okay, so mo ni ang missing pas pagkakaron. Oh, pag inom sa tubig. Okay. Oh, dira oh. Ay kuan sa kanay. So mo ni mga higala ang sitwasyon ha sa pagkakaroon mga kagalaan. Palayo ko no kuganday atong tagaan sa katong ang atong palagi allocate para sa mga namatay no nana so si atong ihatag ron taon in RB.
Pero dili pa ato sang karon sige inom sa Yeah. tubig Dixie. Sige makasulti na ka pala yun. Kuan sa attorney ba mauto pagkabasa namo pagkakita namo sa social media ba nga naabi tay taga dirihan kami madawat ramanta namo. Sakit kay ba sa mong pamilya ba nga anak trahedya man gyud. Pagkakita sa akong anak kay na trauma pa yan niya akong anak pagkakita niya ba interview sa pultrihan nga gidinay niya nga walay trabaho niya di magainta to sila mga matay ug wa pa naigo wa pa ni collapse ang balay ug wa naigo sa wingban bisag mga na lang ta sila pasaylo kay trahedya nya nganong mo anak pa sila ba nga wala makaingon ko ba mabuhi pa man ta to akong mga anak kung duwa pa ning collapse ang ilahang tungtungan nga balay kay naigo man ato ni bugat kaayo ang wingban bugat kay na niya naigo sa balay kay mauna man lang So sakit kayo sa iyong part nga mo yun pagka kuha ninyo na post na kay amo man gipatawag unya ni Anhe man gyud to na interview man tong kasamang Idol Boyke unya mo yang sulti nga why duty mo na sila pa duty way Oo. trabaho sumo na sakit kayo sa iyong part nagidinay pa gyud. nasakitan bisang mga na lang tagpasaylo kay trahedya man at least ba marag maiban-ibanan ang akong anak kay namugnaw sa kalagot ba kay na trauma kakita man gud siya sa panghitabo attorney kay mao na lang tong balay in town nga nagtubo didto Oo. ya daigo sa wingban mauto siya kay nanawag mo ko ana mga 5 kapin hantun nga ko anak sige sila Dito na ta sa pagtabang atop unta. sila didto pwede ra nimo Be ato ikuan pa siya paduol ko nila sa microphone dai. Dai dapat balhin mo ni corona dapit. Kana anak las likod o kana madara makita ra dihan dapita. Okay. Sige. Kisay name nimo? Ashley Shanin ka po yan. Ashley. So kinini ang Ashley unsa may nahitabo atong kuana katuto ang panahonan duty kadto panahon sad. Dili ka ng akong kuya ray duty kay kuan man ko sa Jollibee man ko nagtrabaho ato nya. Muto kay kanang naanak ko sa akong kuya nga ya duty pa dai mo yang kanang nag-close man gani mi kay bagyo nya. Inyuhan na hinuon nga namos bukid-bukid di mo mag-close nga siya nga nahibong sa dako no siya nga ano ko nung duty sila. Adto dapit kana oh. Nya. So sige unya. Ya, muto kay kanang duty to sila mga alas 9 sa gabi kay na may manawag nila nga to nga panood na mo inana. Muto kay nanood sila ya. Muto kay mga kadlaw ato kay na uli siya kay kanang break ana mukaon siya or kuan yan kusog-kusog naman pong hangin na siya nga di na lang usa daw siya mobalik. Ha muto kay kanang kay lagi kay buntis siyang asawa na nabalaka siya muto kay kanang nibalhin mi sa mong silingan niya ya ang balay ato kay 2-story man. Ya muto kay kanang dito mi nagstay kadali ya muto kay nahibong man mi nga ni kalit lalag taas ang tubig sa gawas. Muto kay nagipasa kami sa terrace ato ya kanang muto kay nakita na mo tanan nga katong mga katong guardhouse sa kanang pultrihan nga na banlas nakita na mo ang mga trabahante ngadto daghan to sila nga piyot ngadto nakita gyud to namo ya gatuogan ni namo kana si Tutoy kaya dito man niya matug sa mua gato na mo napil siya ngadto kay wa mo gid siya ni uli sa balay sa among gipuy aya muto gato na mo nga apil siya ngadto sa katong poste sa guardhouse nga nanaka ya muto kay nakulbaan nami ato ya muto kay kanang nitaas-taas naman tong tubig muto kay kanang nakita na namo tanan balay silingan namo kay kanang nabanwas na tanan balay nila muto kay kanang pagsaka namo sa atop kay nakita namo nga amo ang gitungtungan na balay mo na lang di ay mo nagbarog ya kanang muto kay kanang gatugid mi ato nga maluwas mi ato kay lagi bisag unsa ka kusog sa bahar wala gid na unsa ang balaya muto kay kanang namay kanang wing van ba nga kanang naanod nadala sa ba muto kay gato na mo kanang mulikay to siya or kanang mo padaplin siya kay okay ra unta mi ato ya muto kay sakto man kayo na kuan man jud sa balay kanang iyahang may lubutan na igoya muto kay nakaana jud ko nga katong asawa sa kong kuya murag na nadala siya sa wing van kay nakita man siya sa ilawom sa wing van. Yeah, murag luoy lang ko sa ilang kahimtang ba nga kanang
Kung wala lang, kay kung wala unta to nagpatrabaho sila, wala man dyan mga truck nga maabot nga to. So doon na yung mga truck. Pila mga truck na angabot dito? Mga pila ka truck? Wala sad ko kako anong pila ka truck kay makabantay raman jud mi ug nay trabaho na jud truck nga mga Oh, bot. nagi truck mga bot na trabaho. Mo ginamay tabo. Imong angga tutoy. Oh, Jan re. O sige Jan. Ato panahon na pila ka truck ang nangabot? tulo. Toy trucks. Tulo ka truck ang nangabot, mga wing van. So mo na nga Toy meat ban. Naimit ba usa? okay, so tulo ka truck ang standby dito. So trabaho gyud kay namang truck nangabot. Oh, But pasabot na ang mga buhing manok. na. Oh, sumotoy gid ihaw ninyo ng gabi una. Okay. Ang imo po sa gamay lang ha, kini si Sherlyn. Ikaw Sherlyn be. Unsa man ang imo Sherlyn? Akong bana sir, apil po sa namatayan sa baha. Oo. Kauban po nila. Kisa may nga bana nimo? Prime Kambunga. Prime Kambunga, no? O sige. Unsa man hitabo ato? Unsa man iyang trabaho dito? Supervisor. Siya ay supervisor dito. Okay. So unsa man hitabuan? Duty gid sa ato panahon na. Duty kay ang among sabot na anak ko niya na mo duty kadong ano siya na mo duty ko day pero inig hapon or gabi mo uli ko. Dayon nitawag din siya na ako mga alas 10. Insya di ko kauli kay napay ko noy manok na abot. So na pay manok na abot. Sumuna nga sige pan duty gihapon. Oho. Nya last damong istorya attorney katong Lunes sa kadlawon sa alas 4. Diha na mi wala na. More to yung last istorya? Mauna naman tamong istorya. Di naman ba na nimo nakit Sa Kotkot Liloan. Kutkut liluan na. Kisa may nakakita na dito. Ang taga Punaria murag kuha sila didto nya butang siya sa kanang Punaria sa Angga. Ni apas ko niya nato og kumpostila kay wa may nagpahibaw na ako naunsa siya. Motong mahadlok mo ko magabian kay way signal, walay tubig, way kuryente. Asa man inyong balay day unta? Sa kuan mi sa pahina sa Nicolas. Pahina sa Nicolas. Adiri sa Cebu. Asa man to mauli imbana, mauli to diri Cebu. Mauli-uli to diri. Oh. Okay, so kato panahon na ngadto lang gyud siya kay duty. Duty. Oho. Okay. So amoy mga convos ba na nga duty mo na no? Wala mi chat, video call ra gyud mi. Video call mo dito sa siyang trabahoan, ana. Okay. So kining uban nga mga empleyado nga naa dinhi karon, mga empleyado mo o mga taga didto gyud sa Tamiao, no? Adto panahon na do na gyud duty. Nagi duty. Kaya niyang giingon magod sa kuan kapitan nga ang duty kuno ang guard la. Kay di man pwede way guard. So ang guard ay duty. Kuno to duty to panahon namo nang medyo sakit sa inyong gabahin. Oh. So mo ning hitabo mga kagalaan. Ato kuno tawgon ubalik kuno si Kapitan Kalalang. Mao may tag-iya sa kining nga planta. Ato ikumprontasyon siya ning hitabo og inani magaling mas may angkon na siya gud nga duty ito panahon na. Ngay lang kung kuan na niya mobayad po siya sa mga bayronon. O niya mo facilitate po siya sa SSS o sa mga madawat anan lang. Kung kung tinuod man galing nga duty. Kay kung ilimod gud mo nga duty, sakit po sa inyong kabahin. Nga nangadto mo sakit sa inyong kabahin nga naabot mo dito kay gipa-duty mo unya karon inyon lang mo karon wa man pa-duty sa to pa nabutang pahinuon nga naadto mo kay kamo rin nagadto o nangaanod mo ako'y labot ninyo nangaanod mo o mga anak nga pagkasulti ba sumo ni ang inyong GC no Jan kinsa man ni si Kuan kinsa man ning HH dire ako ipakita ni unya sa Kuan HR amo ding HR di ay mingon asa naman mo guys anhin na mo kay duol na kaayo ang manok but pasabot ang truck sa manok duol na pila man ka heads ing manok kasagaran kini kisa man ni si Renato talisay na ang first truck kato akong Survivor po to siya. survivor sad so motong supervisor pod usa katong kauban ni kapitan dili to mao Tiguang nga laki nga interview sa dinhi ba. Na survivor siya natakong ingon sa nga kamera sang duha ng atong adlaw. okay pero dili wala may interview live sa akong program Wala, ni Boyki. na interview Boyki. So kini si Renato mo ni kauban dai ni Kapitan Kalalang pagari. Talisay na ang first track. Mo siya mo nagkuan. So ang HR ni, asa naman mo guys, anhin na mo kay duol na kayo ang manok. Okay. November 3 ni unsa oras sa 4:57 PM. So anang hapon, patuon na mo, ari na mo kay nanang manok, duol na. So ato panahon na tulo ka van, wing van, Tulo ka trucks. tulo ka truck sa manok Oh. nga mga buhi pa, no nga mo ihawon.
Okay, so nag-ihaw gyud mo pagkagabi. Inihaway gyud mo. Oh, iya mi. Okay. Okay, sige ha. Unya dayon sa maning sunod si kinsa ning sunod nga ni text sumpay ni dong kana. Panulod na mo kay liluan na ang manok. So si Renato na ingon. Oh, panulod na mo kay liluan na ang manok. Sunod be. Padayon dong. Sige, unahan pa. Alas 5:57 ng November 3. Okay, una. Kisa man ni si Kwan. Ma'am, dili mi mo duty kay mangandam sa among balay dili sa Danao. Kisa man ni si Paul. Oh, Paul. Inyong kauban ni. Oh, kawan na mo. Okay, move ang JC. Kani mga ebidensya mga higala nga kuan ha. Nga doon na duty gyud. Ato panahon na mo na ang inyong group chat ninyo ni sa trabahoan. Oh. Okay, asa mang sumpay ani naa na ang manok. Ingon sila nato naa na manok ari na mo sa planta. Mo ni sila nato ang supervisor. Manager. Okay, kinsa man ni si Price Simon? Ma'am, ako ang kwarto sa ni? Copy ma'am, kinsa man ni yung copy ma'am? Okay, si Christian duty ta ugma. Sige, sunod. November 36, 25 AM. Kinsa man ni si Kate? HR. Ang HR. Yung sa good morning everyone. Sa 25, usa man ni November 25, November 5 na ni? November 3. Sa buntag. Sa buntag pa ni usa. Sige, sayo ta magtapok para makasugod ta sayo ron. Reminders kung kinsa ang perfect attendance sa November 3 to December 31, 2025 makadawat og cash gifts kang ma'am. Kinsa man ni si ma'am? Si Ma'am Nerissa Kalalang. Hinay-hinay na mo, wala dapat mag-absent ron ha. Lunes ron. Mo na giingon sa HR. Oho. Okay, sige, sumpay. Mo ni siya. Okay, selektor ni ani ang mga screenshots na. So, nyatong panahon na duty gyud. Di gyud ingon nga bakak na. Doon na duty kay kipa-duty mo. Okay. Si Kapitan Kalalang ni Angela Punto, personal director, pwede ba sa matawagan siguro na to? Gitsata na day. Kay og nani magaling ang duty, dili kay yang ilimod nga waay duty. Por nabutang na hinuon nga nang hinaw sa aning kalakiha. Okay. Wala pa mag-reply si Kapitan Kalalang. Sige, so at least naklaro ni nato ha nga awa mamakak ning mga trabahante nga ni akaron og nisulti gyud nga duty ato panahon na. Dili na ikapamakak attorney kay Oh. namatay ako ang pamilya. O dili ka pamakak, delikado magkagon sa ining kalakiha, grabe naman sa dog kuan. O dili pwede nga ibakak ning sitwasyon na. Pero samtang nagpaabot ang Kapitan Kalalang ato sang ihatag dai arbs asaman kisamay mo hatag dire. Kay atong tagaan og 5,000 ning iya sa kang kuan kay naa man ni namatay man ni mga higala ang bana ni Sherlyn. Unya ang kanilang Dixie in town ang iyang anak og ang umagad. Oh, kaya ang maguwang pa man kit ang missing ato pa nang kuno ang missing wa pa man ta makakuan sa missing og paulahi lang sa ato missing. Ang among hatagan na sa katong na kuha gyud. Ang ako lang gid attorney ba nga kato bitang bisang ma-post lang basin. Simbak amang manimpad lang mi ba basin padpad lang niya kay bawo mi ang DYHP unsa ka kuan bang maabot bisag asa ba nga unta kuan lang unta niya kato lang pud ba nga manimpad sad mi magbako nga basig na yung mga private sector nga mo offer sa ilaha barong bako. Kung naay ma-identify nga area most likely na adiha, pwede ra man siguro na ato na hangyoon. Ako nagikuan ang katong head attorney nga bisag didto nga side asa nakit-an ako ang mga anak. So naa kay mga ginudahan nga naa na napita. Oo. Napita. Wala mga sniffing dogs nga gamit dito nila. Naaman sila na ay kanang kinain ba niya nagkatag-katag man sila katong nga time is dito sa ubos katong naay nakit-an nga babae. Wala man kuan posible nga naa diha sa mga gipanggamit nga mga canine dogs. Wala. Kay kung at least ma-identify nga naa posible na diha atong pa kabkab bako. Na ako iyaan gi padamgo siya nga nadat law man na daw kuno lagi siya nadatugan siya glapok. Oh, nya katong ako ang iya sang igagaw nga niingon man nga na ako no siya sa ilawom sa trako no sa ilawom sa yuta nya mo to among duda nga basig nara didto ba kay ato nga time ang iyang asawa iya manggigakos. Sige lang atong karon kay si RB Veloso ato maning reporter sa Kapitolyo. Pwede na to ma-request ito og mapadadaan pero mo na kung ikuan nga aron nga tos kadaghan bitaw giatiman ron 1 month na gud wa pa ma-clearing tanan. So pero kung mahibaw anto asa dapit most likely na adiha katong mga sniffing dogs unta ba gibutangan tog mga flag dito daan nga kini posible na adiha
kabkabunon walay makakabkab kay way bakho. Ya dili pikas kani napita kani. At least identified ba? Aron ni atos bakho dito na lang. Oh, mao gid. Kay og atong bakho mo pangita po nato asa kang area ha murag marsamot kalangan. Bisag No? maura ginay ako ang purpose attorney ba kay murag naaraman mi ideas asa dapita kay didto dapita ug diin sa ni siya na kitaan. O bisag adto lang nga side namo ipakuan bitaw attorney. Sige, mag-istorya ta na after sa atong program lang. Ato sa unahon day Arbs ato ihatag day ang kwan. Baylo sa mo ni kwan siguro January. Nya dayon kay aron nga ihatag nato ang money para sa kwan for purposes of transparency lang. Kinis lang duha, mo itong tagaanan. Okay. Unsa may kwan diha? Okay, so ang iya day 5,000, ang iya kang kwan Dixie 10. Kay ang ato lang ihatag tong sa iyang kwan na lang umagad. Naandam nimo kay iya ang namatay sa iya day katumang kwan. Ang iyang anak nga manghod ang maguwang mo missing pa. So pero ang iyang umagad maupoy nakita na pod ang umagad. Taga-asa man to siya? Tamiyaw dos attorney kanang dihang balaya murag nagcompound sa ilahang kanang kuan. Asa man ginikanan tong bata ah? Narasan nga to ako raman nay nagkuan lang ato attorney pagpalubong ana ako na lang nag-asikaso kay pinangga mo kay ito na mo kay before bitaw namatay anapit sa dos nagkinantahay pa mi kami malipayon kay mi ato nga time nya mo to ikuan ako ang anak nga kami yung upat kami akong tulok anak akong manganta mi atong kanang kanta nga kanang that's what friends are for. Nya happy kay mistanan nya katunga time kay ako nung tani silang paabangon lagi ba inig December nya niangyo mo to akong anak laki nya nam siya nga ayaw lang ko ninyo biyahe uy kay dili na ko kaya nga mabuwag sa akong mga manghod nya mao to niya naman siya nga kanang kay kani si Angel Rose kato ko akong kamanghuran di lang ko niya ibuwag kay pabantayon ko niya siyang asawa ug sa iyang anak nya mao to aton ni pagkamatay silang duha nagtapad nga nakitaan. Sige, ato lang ikuan siguro kung sa ito mahimo anak kanang sa bakho no. Unya ato lang sa iton overday ato lang sa istoryahon dugang unless mo tubag sa kapitan ron aron niya mabati iyang side sad niya dili po niya ilimod na og duty magaling oy. Na may duty gyud kay November 3 duty magini. Clarix man ni mahigalan niya sa GC. Unya kini magod actually ang mga tawo nga naminaw to ron makatuog sa duty kay kini essential magud ning inyo. In fact, koreksyon ni kung nasayop ka niya itong pag-COVID yan exempted mo duty mo di ba? Nga naman essential mo inyo foods ko ni. So bahala magka-COVID na diha pero kamo sige duty kay foods mo ning inyo. Essential man ni. So kadto panahon na gipa-duty mo na ay mga nangabot nga kuan mga manok duty gyud. Ato panahon na ma-check po nato ang uban pa mga ebidensya ani kung gusto gyud. Pero kanang dapita lisod na kay kung ilimod pa dugang kasakit sa inyong part ba. No? Kana imo nay unsa po nang imo nay? Anak. Imong anak? Ay imong mama? Oh sige. Sige day Arbs ato sang ihatag siguro nga ang kan iya ato lang ihatag to sa iyang anak o sa iyang umagad. Ang katong sa missing ko attorney. Ang sa missing di lang sa tumising. Oh ang ato lang sa i-verify po. okay basin day nang hasta siya nang kuan pa man nang indahay pa man nga hopefully buhi pa din taon. So ang iya mahatag nato niya mga 10K sa iyang anak o sa iyang umagad. Siya na ito padawaton lang sa umagad. Nya kini iya sa iyang bana. So na okay lang atong kwarta diha. Ato ning ihatag sa iya ha attorney una. Oh sige. Wala kuan lang sad. Kini siya gikan na sa mga listeners sa mga viewers namo sa DYH Pyramid Cebu. So kini ni ang at least katabang lang ginagmay ba. Kay bawmi nga kanang kwarta di man gina mabayran, di man gyud no kay di gud lalim na pero kini siya usa lang ni ka butang nga nagpakita nga nining panahon sa kalisod bisan pa man sa inyong kaguol wa mo mag-inusara na ang DYHP kauban ang IFM o kauban ang mga listeners nga nagtan-aw na to ron naminaw na to ron sila mismo concern kay sila ninyo sa mong hitabo mo bitaw na nga pag-ingon nga na makaktong kuan dito nga wa kunoy duty pero kamo ni insist nga duty ang mga tao sa gyud ni abiba sa gyud dayon oy nga isulting ka matuoran so mo ning hitabo ang mga higala no. Okay, so ato tagad pagtagad mga kaigalaan kini ni ang ato ron nga pag turnover. So kini for purposes of transparency lang ni kay tungod kining maong cash assistance gikan man sa to mga listeners
amo lang sa transparent nga among ihatag ninyo para mahibaw sad sila nga ang ilang mura po ilang kalipay nga nitabang sila daghan ang nagampo para ninyo. Kadtong mga nangamatay nga unta magmalinaw ng ilain taong kalag unya sa inyo mga pamilya nga nagampo nga tagaan mo og dugang kusog ron nga makabarog o makarecover, no? Unya ang mga listeners nato ang ilang kalipay lang gyud nga ang ilang gihatag pinaagi na mo instrumento naman may nga naabot gyud ninyo. Mao gyud ang ilang kwansad mo na nga kami dos DYHP with all honesty o sincerity sa kuan amo nang atiman gyud namo among credibility diri kay nisalig man sila namo among giampingan kay once mo salig sila daghan tag matabangan. Kay kung di sila mo salig nako dinhi namo sa DYHP hindi panawagan namo away mo tabang. Pero isalig man sila among giampingan ang ilang pagsalig aron nga padayon nga naay mga inani makatabang ta unya sumuna for purposes of transparency atong ihatag nga bati sila ron nagtan-aw sila nga kuan po sila apil sila sa kuan po ba ilang dughan nga kuan salamat taon to anay abot gyud ang among gipaabot. Sige Inday RV. Yes, kasama Attorney Rufil atong i-turn over ni ma'am ang una 5,000 pesos. Payag ko ma'am. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. O sa iyan ang anak kisa nga nang si mong anak si Angel Rose babae day no. Ang kinamanghuran kinamanghuran. Unya katong asawa sa iyang anak nga lalaki nga Siya maguwang. Siya na to patay. O kay iyang asawa day ang iyang anak may missing pantud karon but nang hinaot pa gyud ta gihapon kay naglaom gyapon taon sa ba. So oo. So kaning iyang asawa nga mo imong unsa ni umagad no? Kisay ngalan ani niya? Journalin. Oo. Sige day, atong ihatag po na kang Journalin. Dugagan nato kasama Attorney Rufil 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. All in all kasama Attorney Rufil na ay 10,000 pesos. Okay. So sa diri ani sa kang kuan mga kagalaan kang Dixie ang iyang anak nga kinamanghuran na matay in town adto maong trahedya og ang asawa sa iyang anak nga kamagwangan nga namatay sad ang iyang kamagwangan ato patong iampo taon mga higala kay antod ron mapamikit so I know dili lalim sa iyang kabahin labi na nga dili lalim ka na bang wa pamakit samot mo kag mahangin ka magud ana di ba Inday RV? Yes, kasama Attorney Rufil. Labi na nga base sa ato ang talaan sa PDRMO kasama Attorney Rufil, more than 40 pa ang kinahanglan nga pangitaonon sa side sa Compostela kasama Attorney Rufil. Unya, ato lang sa hatagan og update kasama Attorney Rufil nga although naay mga 9 dogs didto ang Cebu Province kasama Attorney Rufil ni deploy gihapon sila sa ilang mga equipment kay posible nga duna pay uban nga mga areas nga kinahanglan pa kubkubon. Gani sa miaging adlaw na asay na kubkob sad nga lain na pod nga lawas kasama Attorney Rufil. Compostela ba itong niyan hisad kay nay nakitaan? Ang problema kay na sa state of decomposition nag-ilog na po noon kung kinsa to. Kuan si attorney kanang kauban nila. Sa moto tagiya sa balay. Moto. Amo lang sa gitabangan unsay pamaagi DNA na lang ning kuana. Kamo gikuhaan na mo mga samples labi na ikaw nga napakay kuan missing. Ikuhaan kag specimen. Gikuan na attorney. O sa manang papa sa iya mga ilang Okay. Okay, kay panalitan makit-an to ug unsa man galing, bako lang ta. Og galing mas maayo makit-an to nga buhi og nasyak baka tutos kamutis baka mas maayo na lang. Og naahay gihain dapat gipadpad. Pero og simbako ba at least naatay mga DNA. Okay, but in the RV kani si in the RV mo nitong reporter sa Capitol, ipakita dong kana dong. So basig maka-facilitate nga tong Governor Pambari 4 nga kwan. Pero mas maayo gid unta kung naamoy gidunahan nga area kung naay sniffing dogs nga nandapita para og mopadatag bako sa Kapitolyo atong hangyoon dito nga padadaan dito bako dili na abot sa bako na nadayo kubkubon kay lisod pag-abot dito mangitap ta asa dapita diri. No? Istorya namin sa katong head sa attorney disaster nga permi nga tong mag kanang retrieval mao to niya na siya lisod kaayo niya nagkuan nami sa area sa dapit kay niya ang dito good ground zero naman good ang kanang tamyo niya mura nagdesyerto ba init kaayo grabiha no kay wala naman patag naman jud siya naro ba signal dito sa tamyaw sa cellphone dili kay mi ka lisod kaayo ang kay na plano man ko mo adto anang tamyaw wa ko kaadto pa ng lugar gusto ko mutaak dito sakit kay tan-aw na attorney mao no stilan kay puro manggod tao gid ang nangakuan dito sige arita day ni kuan ni kinini ang
Sherlyn Kambunga. Pero day Arbs, ato lang tabangan sa kapitol, basig makakwanta to. Og mas ako ning tambag niya nga ma-identify lang sa dapit para hindi padas bako dali ra. Oh, di na malangan ba. Kay simpre kanang bako mahal kay kuan ba na sa kanang dili sa mga private ha ilang abangan tag inuras ang abang. Mangka ana. Okay, arita ni kuan Sherlyn Kambunga. Sherlyn, sige lang anak landay. Pwede na siguro. Oh. Makaya Ral, ikuan ko Ral. Ay lang ko ipakita. Ay lang ko ipakita. Kana sila lang oh. Okay, so sige. Sige, ato ihatag ni ma'am. Oh, sige. Ipakita niyo sila lang names, si RB lang o kaning kuan names. O kana. For transparency purposes, okay. Okay, ato i-turn over ka sa Maternal Field 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 and 5,000 pesos kasama Attorney Rufil. So daghan kaayong salamat sad sa ato ang mga donors kasama Attorney Rufil, gikan gyud ni nila sa ato mga listeners. So kami sad sa DYHP padayon sad mi nga mudawat og mga donations para gyud matabangan sad ni ang ato ang kay kasama Attorney Rufil daghan pa gyud ang wala makit-i. So daghan pa gyud ta og tabanganan, daghan pa gyud og nagkinahanglan sa abag sa ato ang mga kasama, sa ato mga listeners, sa atong mga idol. So ma'am, unsay atong mensahe sad sa ato ang mga nihatag na mga salamat kaayo sa tabang bisag dako na ning tabang ba. Ako attorney, makaingon man ko nga dili jud kabayrag sapi ang nahitabo sa ako ang trahedya sa ako ang pamilya, pero dako kay ni pasalamat namo ilabi na karon nga ako'y missing kay pliti-pliti kay sa pagkakaroon na sila pulapo nagstila sa akong anak. Pliti-pliti na mo kay wa pa makuni balik og trabaho attorney until nga dili mag 40 days ang ako ang mga anak. Nya mangita sa akong anak nga manimpad lang ko ba. Pamasin lang ko makitaan. Salamat kay sa mga nagtabang ani. Dako kay pagsalig sa DYHP ug matabangan sa duntang ako ang anak nga na missing. Okay, so sige man mga higala to mga dias tong sibianan karon. Kay bawat in the RB sa kapait no kana sakto gani iya nga karon panahon na god ang imo mong paglihok-lihok ba di kakalihok wa kay kwarta mo nay tinuod bisag pliti-pliti lang biting lisura gyud. So mo na mga higala nga at least nasa magamit-gamit sad no samtang kuan ba tadi man himutang ni siya gyud no. So barda-barda gana pangita bitaw di malikayan gyud na mo na nga sa makausap pa ato mga listeners ato mga viewers no. Salamat sa inyong pagtubag. Nini panahon sa katalagman, nini panahon sa kalisod, doon naging mga tao sad no nga atong at least nabay paglaom bitaw in the RB no nga natas kangit-ngit pero makakita tas mga tao nga sa ilang kasanag, sa ilang kasing-kasing nga nitabang sad sila mahigala sa atong panawagan sa DYHP Aramin Cebu ug IFM kaingon ta dunay paglaom. So mubangon ta uban sa paglaom, mubangon mo nga mga nabiktima taon nga mga indirect victims o katong mga hidden victims og sa inyong pagbangon naarami ang DYHP IFM o ang atong mga listeners o mag-inusara aron mga panahon na. Okay, so mo lang today ato lang tabangan siguro kuno taod mag-istorya lang tagdugang sa off air kay tungod sa tong oras nga napupos naman tong oras. Was kapitan mo tubag day? Wa gyud kapitan kalalang. Wa sige lang no karong taod mahigala ato lang dugangan og mag-istorya tagdugang karon human sa kong program ha. Okay. Sige. So, yes, and every? Yes, kasama Attorney Phil, daghan kayong salamat sa itong mga listeners ug sa itong mga viewers kasama Attorney Phil. Atong hatagan sad og oras ang pagpadangat sa ilahang mga reklamo sad ngadto sa provincial capital aron nga mapahibaw sad ang katong inyong concern ma'am, aron nga masusi didto ang area, aron nga possible nga makubkub og sana dapita kasama Attorney Rufil. So kami diri sa DYHP amo sad buhaton ang amo asang mahimo Makaya, among mahimo aron nga matabangan gyud ang tanan nga nagkinahanglan kasama Attorney Rufil gani sa gawas nga bahin na daghang tabangonon mga buhi o mga masakiton tanan dinhi sa DYHP. Ano akong giingon nga nganong naakas DYHP o nganong naa ako o nganong naata naituyo ang Ginoo nganong naata gibutang diri. Mo na diha nga nganong why inaabot man ka dinhi. So mo nay pagpalaom sa atong kwan. Ikaw Gerald asas K. Naata kay kini itong mga igsoon ani katabang magita pero buyag lang no. Saya na hinay lang nga pamaagi sa kutob sa tong mahimo.
Okay, sige day. Yes, kasama Attorney Phil, kasama mo sa Provincial Capital Rajuman RV Veloso DYHP, Tatak, Arimen. Desire and I long to worship thee. Okay, mahigala mao to ang atong mga bisita dito sa Sibianan. Ato lang ipadayon og And you, entertain karon human sa atong program. my brother, Ubay ra tayong mga complainants no, natay mga complainants sa gawas nga bahin. Daghan pa tayong mga tabanganan sad. Karon nga taod mahigala.